So, naon. Kumbaga, mura ni ilahang incentive Incentives, system gihapon. Murag bonus. Kay di ba, automatically ang mga regular employees, kuan man gyud na sila kanang Pero at least karon ila jud kasi gitagaan term na may og, kika nang nai-right gyud no nga mura ba og ang DOLE Mandatog yun siya, mandatog yun siya, no? Pero actually, kalabutan kini contractual of JO, pero at least diri sa Dakbayas Banaue adunay Giapilan sila. Ipakitaan gyud nga kana aduna sila contribution Madawat. gyud. So ang kanindot ana, ang katong sa mga regular sa mga trabahante sa Mandaue City Hall, hurot na. Kay December man. Ang inyo padong pa. At kunutukay ni sila ani, Idol Wiki. Manghinuktok na ano bitaw gastador atong oras sa IFM. Alas 8 just na. Ato ang paminawon ang kompletong detalye nining balita kauban si Idol Aiko. RMN Report. Giaprobahan sa Mandaue City Council ang usa ka ordinansa nga naghatag og 7,000 pesos nga gratuity pay alang sa mga contractual og job order employees sa City Hall. Ang ordinansa nga gisulat ni Konsehal Emmeline Marie Zafra giaprobahan sa ikatulo ug katapusang pagbasa atol sa regular session niadtong Lunes, Enero 6, 2025. Kini nag-adapt sa Administrative Order 28 ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nag-authorize sa maong ayuda. Kapin sa 3,000 ka mga empleyado ang makabenepisyo sa maong ayuda nga ihatag sa mga contractual ug job order workers nga adunay aktibo nga kontrata hangtod Disyembre 15, 2024. Ang kantidad sa bayranan base sa gidugayon sa serbisyo. Ang adunay 3 hangtod 4 ka bulan makadawat og 6,000 pesos. Ang adunay 2 hangtod 3 ka buwan nga serbisyo, 5,000 pesos. Ubos sa 2 ka buwan, 4,000 pesos. Ang maong ayuda naghatag og patas nga kompensasyon base sa serbisyo sa mga empleyado, matod man ni Konsihal Zafra. Gikumpirma ni Budget Officer Giovanni Tianero nga adunay igo nga pundo alang niini ug ang proseso magpadayon human makumpleto ang procedural requirements. Ang disbursement magsugod sa sunod nga mga adlaw. Ang maong ayuda lahi pod sa 5,000 pesos nga salary adjustment gikan Agosto hangtod Nobyembre 2024 nga gipaabot nga ihatag karong Enero. Ug sa laing bahin sa barangay paid workers, ang paghatag sa ilang ayuda magdepende sa pondo sa matag barangay. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugngan sa paghatod sa nag-una og labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.